Ay, salamat mingaw kayo. Sakto. Magpahuways ako. Matulog sa kadali eh. Asa ba kami ko eh? Aw diyan sa unahan ko dong. Ay, giging muli lang kong balay ko yun. Ilang kong kuya siya. Sa taong ka oy, talag sa kita mo laga di pa jud ka mo sabay. Langan man po nga. Uy, ko si Muha naman po. May tabo nga di maugod. Unang-una na nimo Jeb. Sabay na lang kukugod. Sulti, kuno kung asa ta mga tunog kay para makabalo ko kung sa itong buhaton. Magtambay ra ta sa unahan kon basi nagmasugat-an po na to si Damulag dan. Na di siya dala pagkaon di mangayo na lang punta. Utro po to. Siro, kung di kita no, meron mga hatag to sa tuwa. Pag nasi pagkaon mangatag lagi na. Ako rin bahala. Sige, bantay ka. Tara, ito na ta. Basta sabay lang sa kuha. Oh, na lagi si Damulag lagi. Yung naagad eh, pero wala mo si pagkaon ko eh. Aysa, basi na siyang bulsa. Taysa ko eh. Para gipatol kayo pagkawa ko eh. Ay sus, ay kabalaka na niya, normal na niya pag matulog. Wala may pagkaon diri ay. Uy, tabang ako eh, mas nagbula-bula mong baba ko eh. Normal ra lagi na niya, Jeff. May pagtabangan ko naman diri mangitag pagkaon. Pagkita na to. Tabangan pangita, Jeff. Abang natulog ka ng damulag ko eh. Sa mo ko niyang dala-dala, uy. May script na. Napadiri siyang Nagari ah. Wala man. sa mani. Di man ni paano, Jeff. Hindi na ako sa matawan. man eh. Sa kung saan naman italabon tawaan man eh. Di ara. Nakita lang dyan kong pan, Jeff. Patay ko eh, nakamatas na mulag. Nakunsaman mo dire! Ay, hello. Hilo ka kami na kupan! Ano nang sulot-sulot mo dire? Ano nakita may pagkaon? Patay ka! Oy! Awak mo! Awak mo! Gawas! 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 Hirap ka! Ano kayo? Panglakaw mo! Makulit mo nito sa inyo ah! Nagpade ka, bantay lang ka sa Lakaw mga. na! Bantay! Disturbo kayo mo sa akong pagtulog! Mawa mo'y batasan! Balos kita ako niya, di. Balos kita. Ito mo na ito pagbalos! Ay, sus. Matulog man siya, no? Oh! Ay, ako'y bahala na. Nagpalit si mama sa kuha na dulaan. Saba kayo nga dulaan. Saan man to? Turotot. Hapit na ba yan December, no? Ay, katupoy ka itong paburutan. Dua man to kamo. Dua to kamo kipalit sa kong mama. Tagsa sa to. Sige. Bulabugo na to yung magtulog. Tara. Nakabalos sige tani kay damulag Damulag kay. kita si Damulag karon di gito katulog og tarong. Singan ako kuya. Sige daw. Kaya ba ito mo raw? Tara, balas ka lang. May taong isa man to. Bata yung panahuna ron dahagan kay mga buwang-buwang. Sabukan kayo. Wala ka dito. Sabukan jud eh. Uy, ano ka diri ang ulo ko eh. Ay, boga na karon di gyud nakatulog. Uy. Sama gina sa pagsinamok sa akong pagtulog oy. Sakpat lagi sa karon awa. Nakatulog. Ay, nag-trip di mo sa kuha, patik-atik kung tulog be. Kuy, balik ka na to, kuy. Ay, simpre balikan yun na to. Aron di siya katulog. Ay, dali, kamo na ng trip sa kuha, ha? Dali, sulod. Ayaw birada. Ayaw, biraha nga nag-tripping mo sa kong pagtulog. Mama. Squaon pag ninyo kung pan, ha? Nya, lami ang turotot. Putar nyo na.